Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nagsunod ka ba sa programa sa PBCN o Philippine Benevolent Christian Missionary? Sugod karong adlang Domingo, Setyembre 15, tuig 2019, ug sa mosunod nga matag adlang Domingo, ipatas-an na ang ilang oras sa pagsangyo sa kaningan sa Kristohanong Kasubuan. Gikan sa naandan nga alas 12 sa udto paingon alauna sa hapon, kini gihimo na karon nga alas 12 sa udto hangtod alas 2 sa hapon. Mas taas na diskusyon, mas daghan ang matuto nga leksyon. Uban, nila ni Reverend Charlie Eugenio o mga kauban. PBCN sa RPM DXKN Teleradyo, matag Domingo, alas 12 sa udto hangtod na sa alas 2 sa hapon. Mga kaigsonan o mga mahal na tigpaminaw, dining among programa no sa PBCM, mga langitong lamdag sa kinabuhi ikan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Perse Incorporated kon PBCM. Dining tungura, amo kamong gidapit o magapanghinaot kami nga inyong tiwason yun para malabdagan kamo sa mga kamaturan. Kini nga mga kamaturan gitudlo ni Master kanamo, padayag sab nga among gitudlo kaninyo, mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O kung may basahon man nga gigamit, nga gitudlo ni Master kanamo, padayag sa mga among gitudlo kaninyo, kini gigamit dili pa para supakon ang Biblia. Mga kamaturan nga kung atong tuhan makapaghatod gid kanato ngadto sa kaluwasan. O sa tuig tinguha mga panghinaot kami nga nakamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas para mao'y mahimo natong puhunan gamiton sa pagtimbang-timbang ining mga pagpamatod nga among igatod kaninyo. O dining tungod karon among mga mainitong pagpangamusta no, sa tanan nga mga kaigsunan nga nagapatalingog karon sa nagakalilain nga mga dapit labi na sa PBCM compound din nagpahigayon sa pagsuportar sa mga programa sa PBCM. O dili usab pagkalimtan nga sa usa ka tuig adunay atong mga panagtigom Agosto 19, Marso 10 o ang Disyembre 29. Kanang mga bulana sulod sa katuig mo na atong atimanon o bantayan alang sa atong pag-attender sa atong conference. O meron tungura karon magapaila pa ang kauban pa mga ebangelista. Musta sa inyong mga kailangan isurang kinisap si Secretary Rogera Matamos, palayo ko sa katut ninyo sa kultura. O para magpaila pa ang pang-ministro. Kumusta ka ninyo mga kaigalamog magkaigsunan kini si Brother Hermogenes Macarayo katambayayong nining higayon na karon sa pagkatod sa mga maturan nga kaninyo o nining higayon na ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta o mayong pagpaminaw, kanatong tanan mga minahal nga tigpaminaw sa Yapon, kinuha mo ng igsoon evangelista, Brother Juan Donilio Mangalos, musa nga mga kauban ng Tumura. O mga kauras kita mga tigsunan sa inyong pagpatalingog, alas 12 ngadto sa alas 2 ang tagnas kapunon, din sa inyong pagpatalingog sa DXQO, Peleregio, Cagayan de Oro City, 3C, sa 68 sa dial sa inyong mga radyo sa AM Band. O makita usab kita sa Facebook, mga tigsunan, live sa Facebook kita. O makita usab kita sa Cable TV, sa Parasat Cable, sa TV5. O ang atong programa mga tigsunan, mga langit ng langdag sa kinabuhi, mabati sa Pumilining Sibihan, sa DXCI City FM Radio, 100.1 FM, sa Bayugan City, alas 8 ngadto sa alas 9 ng tagnas Buntagon, magmasubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kagabion, matag adlaw Domingo. Mabati usab din ining sibihan sa DXRU Radio Ultra Illuminated
kHz AM band alas 10 ngadto sa alas 11 ang Katnas Buntagon sa Cagayan de Oro City. O mabati usab dininining sinihan sa Radyo Bandera, Iligan City, 100.9 News FM, alas 3 ngadto sa alas 4 ang Katnas sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab dininining sinihan sa DXPR Pagadian City, launa ngadto sa launa ang Katnas kahaponon matag adlawng Domingo. Bati usab dininining sinihan sa RME DXPR Dipolog, 981 AM band sa alas 12 ngadto sa launang Katnas kahaponon matag-adlawng Domingo. Mabati usab dininining sinihan sa DXMM FM Kalamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang Katnas Buntagon matag-adlawng Domingo. Mabati usab dininining sinihan sa DYLA sa Cebu City alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang Katnas Kautuhon matag-adlawng Domingo. Mabati usab dininining sinihan sa DYHR Shine Radio sa Toledo City, Cebu, 99.7 FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang Katnas Buntagon matag-adlawng Domingo. Mabati usab dininining sinihan sa Bay Radio 105.5 by Kurat FM sa Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang Katnas kagabion matag-adlawng Domingo. Mabati usab dininining sinihan sa Kabusis Radio sa Villanueva Misamis Oriental 97.9 FM alas 7 ngadto sa alas 8 ang Katnas kagabion matag-adlawng Domingo. Mabati usab dininining sinihan sa Power Radio 97.7 FM sa Valencia City, Bukidnon alas 3 ngadto sa alas 4 ang Katnas kahaponon matag-adlawng Domingo. Mabati usab dininining sinihan sa DXRE 100.9 FM Radio natin sa Manila Portage, Bukidnon alas 5 ngadto sa alas 6 ang Katnas kagabion. O mabati usab dininining sinihan at pagiging bulan sa Enero 2020 sa RLNDX Indy 648 Iunban sa Malaybalay City, Bukidnon, alas 12 ngadto sa launa ang Katna sa kahaponon matag-adlawng Domingo. Ang ating mga pangusta sa tanang mga nagasunod sa atong programa via Facebook, via live streaming sa Facebook, o sa via YouTube, atong mga kaigsunan via sa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amakito and Hernias family, ni Brother Miguel Hernias, ni Brother Juanito Hernias Jr., Sister Julaila Hernias Harrison, ni Brother Alegriano Hernias, Sister Charmilia Hernias, Sister River Lunita Hernias Barton, ug ni Brother Nicodemus Nicky Hernias, nga nagasundong sila via live streaming sa Facebook. At usab nga di panimbayan ang atong nga naa sa Saudi Arabia, nagpaw po siya via Facebook, Brother Chondi Gabaya Cartagena. Yan kung gusto magpalangat sa inyong mga pangatana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O garon sa pag-isigat sa tema, balik ko kanino, Reverend. Ato sang pasalamatan sa tuod Bradoni, no? Sa paghatag og 2,000 ni Sister Julaila Hermias Harrison, no? Para this coming December 29, salamat Sister sa imong gipahigayon. O ini karong tumura ang atong pagahisgutan Brad Macarayo, Brad Ronnie, Brad Romy, ang may tungod sa gisgutan sa Dios para buhaton sa iyang mga katawhan. Nga ang katawhan sa Dios gipakita ang mga pagpasubingay nga ang puasa nga gisgutan kay adunay batang sa puasa nga nagpugong ka sa pagkaon, pero ang puasa nga gisgutan sa Dios mao ang buluhaton nga tangtangan ang mga katawhan kay adunay mga tao nga nasangunan sila sa yugo, nga ang maong yugo dili mao ang angay gamiton o kanang yuguha, wala na kana ipatuman.
O kini mahibaw ang lamang pinagi nato sa atong pagtuon garon. O kini ang atong susihan. Hain, ang puasa nga gisgutan sa Biblia, Brad Ronnie, nga ang paghisgot og puasa dili ang pagtugong sa pagkaon sa kanonon. Kundi puasa kini nga gisgutan sa pagtangtang sa gisgutan nga mga pisi o mga yugo nga nasangon diya sa mga liog sa mga katawan. Okay, Red, akong basahon din sa Biblia ang gisgutan nga puasa nga mo'y gusto sa Dios at buhaton sa tao. Sa Isaias Kapitulo 58, versikulo 3, nagto sa 6, mga kaigsunan, ang akong pagkabasahon ng ini. Busa, nga naman nga kami nga nagpuasa, na nag-ingon sila, o ikaw wala makakita. Nga naman, nga kami na nagsakit sa among kalag, o ikaw wala magtagad. Aniya karon, sa adlaw sa inyong pagpuasa, kamo nakakaplag sa inyong kaugalingon nga kahimutan, o nagapalingin sa inyong mga buluhaton. Aniya karon, kamo nagapuasa alang sa pakigbugno o pakigbingkil o aron sa pagsamad o ban sa kumok sa kadautan. Kamo wala magapuasa ng inyong adlaw aron hindunggan ang inyong tingog sa kahitasan. Bukos kita kadyo Ronnie. Pag maghisgot kay ang Dios og puasa, lain kay katong mga nagpuasa kuno ang ilang gihimo pagbingkil. Unya giingon pagod sa Biblia nga nakigbugno ug aron sa pagsamad uban sa mga kumo sa kadautan sa ato pa nisangko ba sa sinontukay nga Ronnie. Ang gisgutan sa Dios nga nining adlaw kamo nagbuhat ko sa pagsamad uban sa kumo sa kadautan, kamo wala magpuasa nining adlaw aron hindunggan ang inyong tingog sa kahitasan. Ato pa kung maunay sistemang pagpuasa nga musangko sa pagsamad tungod sa sinumbagay, puasa tawag sa disana, dili kuno na madungog mo God Ronnie sa kahitasan sa Dios tugad diya sa kahitasan. Ay man din puasa nga gisgutan sa Dios pero mata nga dili kini matang sa pagkaon ba doon eh. Okay, ato yung pabayan sa pagbasa sa versikulo 5 ngadto sa 6 rin, ang pagpuasa nga kagustuhan sa tao nga asa Dios nga buhaton sa tao. Ingon. Mao ba kini ang pagpuasa nga akong ginapili ang adlaw alang sa tao aron sa pagsakit sa iyang kalag? Ang ginugod pangutana nga mabulaw na ang puasa nga gusto nako para sa tao nga sakiton ng kalag. Okay, kanang magpuasa sa pagpugong sa pagkaon ba doon eh, kibali man nasakit ang imong kalag. Tunoon. Sakripisyo. Yung dawan. Ilan ba niya nga iduko niya ang iyang ulo mayon sa usa ka uway o sa pagbuklad sa sakong sakop o abo sa ilalom niya? Tawgon ba niyo kini nga pagpuasa? O sa kaadlaw nga pagadawaton niya? Maulo ba yagi pangutana nga kanang mga matangas pagbuhat, tawgon ba daw nagpuasa nga nagpagsakit, pagbuko sa ulo mayon sa usa ka uway, pagbuklad sa sakong sakop sa ilalom, abo sa ilalom niya, dili daw na pagpuasa nga para sa pang-Dios, nga gusto sa Dios. Niya sa size ang gusto sa Dios nga puasang buhaton sa tao. Dili ba mao kini ang pagpuasa nga akong napili? Ang paghubad sa mga higot sa kadautan. Kaang pagtangtang sa mga bugkos sa yugo o ang pagpagawas sa mga dinaog-daog o nga inyong bungbuon ang tanang mga yugo. O kusa adunay gusto sa Dios nga inyong bungguon ang tanang mga yugo, daghang mga yugo. Pero kay ang yugo god, makita man lang nato ng yugo gitaod sa kabaw, no? Baka O literal nga yugo. ug literal nga yugo. Kusa nag-isgot ang Dios nga dili ba mao kini ang pagpuasa nga ako napili? Ang paghubad sa mga higot sa kadautan sa ato pa higot sa kadautan pisi din na kay ang pisi may tawgon og ihigot. Pero pisi higot sa kadautan kinahanglan ding tangtangan sila niya na Brad Macarayo, Brad Rome, Brad Rone. Ang pagtangtang sa bugkos sa yugo, bugkos lang gyapon diin ng yugo. Ug ang pagpagawa sa mga dinaog-daog ug
nga inyong bunggoon ang kanang mga yugo. Ubara din nato sila sa higot o pisi sa kadautan. Kaya sa Biblia ba may pisi o higot ba din sa kadautan, Brother Romy? Sumala sa Biblia? Aduna gyud kana Reverend. Nato lang pagbasahon kining nakasulat sa Isaias, iyang kapitulo 5, bersikulo 18 nagingon. Alayat niya itong mga nanaguyod sa kadautan, pinagi sa mga pisi sa kabakakan. O sila, ingon sa pisi na gihugot sa kurmata, o sa sala, sa kurmata. O sa sala, ingon sa pisi nga gihigot sa karumata to ayohon. Balikan ta pagbasa mga malamong tigpaminaw para maklaro. Alaot niya itong mga managuyod sa kadautan, pinagi sa mga pisi sa kabakakan o sa sala. Ingon sa pisi nga gihigot sa karumata. Naadi ay mga tao nga naguyod unta ni anang pisiya, pero maalaot sila. Kaya ang pisi nga nakaguyod nila, pisi sa kabakakan, busa kung magisgot tag pisi, higot. Pisi o higot na sa kadautan, pinagi sa pisi sa kabakakan, naguyod sila niya na. Busa ang gipasamot nini, mao ang mga tao nga nahigtad kay pananglitag hayop. Baka, di ba kabaw? Di ba ang kabaw? Pwede ihikot sa iyang ilong, ang pisi o sa liog. Pag gunita na nimo ang kabaw, o mga hayop nga din imong gihigtad sa pisi, madala na nimo kanang kabawa. Busa ang mga tao gipanag-in niya na, nga doon na di ay nahigtan sila, ibali sa liog. Gusto sa Diyos na tangtangan sila sa mga pisi sa kadautan. Kay maunay, gusto niya puasang pili na mo'y buhaton sa mga katauhan sa Diyos. Karon, ang atong pangutana, kay pisi man ni sa kadautan o pisi sa kabakakan, kisay tagihan nining pisia o niining gapusa nga mo'y nakagapos o nakaikot kanila, baka pusay kinanglan nga sila tangtangan. Ang tagihan ni mo kamatayon tungod kay kanang pisi sa kabakakan o nang gingon nga gapos sa kamatayon. Busa ang tagihan na mao ang kamatayon. Atong mabasa diri sa nakasulat sa Salmo kapitulo 18, bersikulo 4. Ang mga gapos sa kamatayon milikos kanako ug ang mga baha sa pagkadili Dios nun nagapahadlo kanako. Busa ug kinsay tagiya ni anang pisi sa kabakakan mao kana ang kamatayon o kanang pisi sa kabakakan gitawag kana gapos sa kamatayon. Busa klaro mga malamog tigpaminaw, busa di ay sila nahigtan niya na. Busa gusto sa Diyos na tangtangan sila sa gipakita sa Biblia sa pisi sa kabakakan katong gibasa ni Brad Romy o sa gibasa ni Brad Romy sa Isaias kapitulo 58 bersikulo 5 o 6 na ang pagpuasa nga akong ginapili ang adlaw-alaw sa tao aron sa kinibang puasa daw ang akong gipili. Ang adlaw-alang sa tao aron sa pagsakit sa engkalag. Ingon ba daw niini nga iduko niya ang iyang ulo ingon sa usa ka uway. O ang iyang o maingon sa usa ka pagbuklan lugar sa sakong sapot. Ug abo sa ilalom niya. Tawgon ba daw nimo kini nga pagpuasa? Ug usa ka adlaw nga pagadawaton ni Hiba. Ang Dios Biblia dili ba mao kini ang pagpuasa? Nga akong napili ang paghubad sa mga higot sa kadautan, ang pagtangtang sa mga bugko sa yugo, ug ang pagpagawa sa mga dinawdaog, ug nga inyong bunggoon ang tanang mga yugo. Sa ato pa, puasa, nagipili siya sa ipabot sa iyang makatawan, paghubad sa mga higot sa kadautan o pagtangtang niya na sa bugko sa yugo. Matong basa ganina nga pisi sa kabakakan. Nga kanang pisi sa kabakakan o kadautan nga matod pa nga gihigot
nga mao'y nakagapos ang tag-iya niya na mao ang gibasa ni Brad Bacarayo ang mga gapos sa kamatayon di. Ang tag-iya niya na si kamatayon nga may gapos o may pisi sa kabakakan o sa kadautan. Nga nahigot sa liog sa mata, puriso na sila tangtangan niya na. Karon ang pangutana, Brad Rodin, kinsa ba ini sa kamatayon nga may pisi o may gapos na alaot ang mga tao nga maguyod o niya nining gapos nga ang nakagapos mao si kamatayon nga may gapos o may pisi sa kabakakan. Sa Biblia rin kining kamatayon, ilagwa mo kining katapusang kaaway nga pagalaglago. Basahan ko ang priba din sa unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 26. Ug ang katapusang kaaway nga pagalaglagon, mao ang kamatayon. So si kamatayon di ay yung katapusang kaaway nga pagalaglagon, mao ni gislutan nga may gapos dito sa gibasa sa 18:4 Salmo. Ngunit ipatangtang sa Diyos ng gapusa, kung malikusan ka na ng gapos sa kamatayon, ipatangtang na sa Diyos mo nang itawag paasa. Kung hindi ka matangtang, magsunod-sunod ka ng mga kapusa diya kanino, alaot ang taingnan sa tao. Ilagay sa Biblia, ang kamatayon ng may gapos, katapusang kaaway na tagalaglago. Okay, naguyod sila niya ng gapusa o pisi sa kadautan. Nakaroon ang atong sosyon. Kinsa ang ipasabot nga katapos ang kaaway nga pagalaglagon pero may dala siya nga gitawag o pisi o gapos o bugkos Brad Bacarayo sumala sa Biblia. Walay lain mo ka na ang yawa. Dili sa nakasulat sa Hebreohanon, kay si Pablo may nagsulti sa 15:26. Si Pablo po'y nagpahayag sa nagsulat sa Hebreohanon. Siya nagsulat sa unang Korinto. Siya nagsulat sa unang Korinto 15:26, nga gibasa ni Brad Rooney nga ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Kanang giingon nga kamatayon nga katapusang kaaway nga pagalaglagon mao nang giingon diri liyawa. Sa Hebreohanon 2:14, dosa sanlit ang mga anak nagkaambit man sa unod ug dugo. Siya gayud usab giambit niini aron pinaagi sa kamatayon, managlag niya ang may gahom sa kamatayon. Sa mo man dito sa unang Korinto 15:26 ganiya nga sa ato pa ang yawa. Busa katunay katapusang kaaway nga pagalaglagon gipahayag ni Pablo sa 2:14 sa Hebreohanon sulat niya mao kana ang yawa. Kusa siya ang tag-iya niya ng pisi sa kabakakan mga malamong tigpaminaw. Gapos nga ipatangtang ka ng gapos o yugo na naa sa liog na naikot sa mga tao. Muna lugar ang gisgutan na mo'y nakapaguyod ka niya. Ang botro bang ipasabot niya na mga kigalan, doktrina ra ba na? Nga mo'y nakapahikot ka ni mo ato ning maanam-anam garo sa pagsolban. Pero tanaw na ito kay pisi man ni sa kabakakan, ang tag-iya nini, ang yawa. Ang yawa ba di ay maubagyod ang tag-iya sa kabakakan, Brad Romy, sumala sa Biblia. O, maugay ka na, Ligrin. Ato lang pagbabasahon kayong nakasulat sa Juan sa iyang Kapitulo 8, versikulo 44 na gingon. Kamo gikan sa inyong amahan na mao ang yawa, o ang inyong kinuha mao ang pagtagbaw sa mga panibog sa inyong amahan. Siya nga o usa ka mamumuno, sukad pa sa sinugdan o siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Kunig pangakak niya siya magasulti tukma sa iyang kaugalingon kinaniya kay siya bakakon man og mao ang amahan sa mga bakak. Klaro na to, mga kaigalaan, no? Nga, kini di ay si Satanas o Yawa, adunay mga anak, o kay aduna may mga anak, gitawag siya amahan sa mga bakak. Sumala sa Biblia. Unya, gisgutan na mamumuno. O kung sa gibasa ganina, sa permero nga sitas, nga ang nagbuhat nga na nga sistema nga puasa nga nagsinamaray pinagi sa mga kumo, dili daw makaabot ang ilang gibuhat ngadto sa Dios kay lagi nakita man nato nga
Gingon sa 58:4 kung balikan ta ka ng punto diya. O niini nga gingon, nakaroon ka mo nagpuasa alang sa pakigbugno. Pakigbingkil aron sa pagsamat uban sa kumo sa kadautan. Kamo wala magpuasa nini aron hingdunggan ang inyong tingog sa kahitasan. E di man tumaong pagpuasa, busa si Satanas kay mamumuno. Pagka di na niya mahimo, itawag o mupatay lugar pagsama di kung mahinaykan ka pagsamad pinagig mga kumo. Muna na ang mga alagad sa Diyos sa tinuod lang, naaragyod sa katarungan. Kunya, ug sa katarungan man, kuhaon, lipod nga kininiang personal na isang unsa na lang mahuna-hunaan basta lang ka makasulti ka para sa imong kaatbang. Muna na diplomasiya ang gihatag o instruction sa Diyos diya sa iyang mga alagad. Karon di na klaro na nato nga ang tagiya sa pisi sa kabakakan maalaot ta si Satanas di ay. Namo ni nga pagtangtangon gani ang pisi sa kabakakan nga giingon namo nga kana doktrina nga mo'y nakapatuo kanimo kinahanglan nga inigtangtang niya na yan ang pisia o gipakasamang yugo kay kana gong yugo, ibutang man na sa liog. Kada pong ibalik kwintas na literal, ibutang man na sa liog. Ang kamaturan o ang mga kasuguan na iya sa Diyos, ipakwintas o ipabutang gina sa liog sa mga alagad sa Diyos. Pero kung gipakwintas-kwintas tag kasuguan nga wala na naipatuman mga malamong tigpaminaw, wala nga gusto sa Diyos na tangtangan sila ni anang pisia o niya ng higuta o niya ng doktrinaha. Pag magisgot o pisi sa kabakan, may pisi sa kabaturan. Hayan ang priba niya na Brad Makarayo, pamona ang ipasabot nga. Di gani matunong ng mata nga sa kasuan nga gipasulo bila ingon nga nahitag sila niya na ingon nga gipakasamag pisi. Kinalang tantangon ka na. Kay suluban sila pisi sa kamaturan dili sa kabakakan. Niya ang prueba ni ana nga kay kanang higot sa kanang yung gapos kamatayon pisi manas kabakakan mga bakak ba. Mo gyud ni nga doktrina nga bakak. Mo nang gusto sa Dios ipatangtang. Unya ako man nga ipatangtang ipahuban na buti pa sabot higot na pugtong giingon nga dili kabakakan katubang gitawag kamatuoran. Dili sa nakasulat yang kamatuoran gipakasama po na sa higot o pisi kay ikahigot kana. Dili atong basahon sa Proverbio 3 versikulo 1 hangtod ang atong pagbasa sa versikulo 3 ang atong pagabasahon nga nakasulat sa balaang kasulatan. Anak ko, ayaw kalimti ang akong kasuguan at ang bantaye sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Kay ang kadugayon sa mga adlaw ug mga tuig sa kinabuhi ug pakigdai sila igadugang kanimo. Ayaw pagpabiyaa kanimo ang kalulot ug kamatuoran. Ihigot mo sila ang katong kamatuoran sa imong liog. Isulat mo kini sa ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Klaro nga ang kamatuoran di pagkasama sa pisi. Tungod kay matod pa sa pagpahayag ang kamatuoran, ihigot mo sa imong liog sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Diha sa kamatuoran wala gyud bakat diha tungod kay basahon sa nako unang Juan 2:21 isulatan ko kamo niini dili tungod kay kamo wala mahibalos kamatuoran kundi tungod kay kamo nahibalo nga walay bakat nga nagagikan sa kamatuoran. Sa kamaturan de pulos lang gyud kamatuoran mga malamong tigpaminaw ug sa iba sa ni Brad Makarayo na ay pagpabantay sa sugo kay lagi ka ng sugo apil na sa pagpakisama sa pisi sa hain mabasa. Balikan ta lang ang punto kay ug malipat ta mga malamong tigpaminaw naa sa 58:6 ingon nini sa Isaiah. Dili ba mao kini ang pagpuasa nga akong napili? Ang paghubad sa mga higot sa kadautan? Ang pagtangtang sa mga bugkos sa yugo? Pag-ingon, bugkos sa yugo ug ang pagpagawas sa mga dinaog-daog nga inyong bunggon ang tanang mga yugo. Kanang yugo, mo kana nga gisablay sa liog, ingon nga gisangon, imo din ang gidawat
ipas-an mo na, imo nang gituman sa lay pagasulti. Nakaroon, ang atong susihon, kinibang yugo, mao ba ni ang gisgutan nga pagsangon, nga gituman nila kay gisangunan sila. Pero ang nagsangon, mga katawhan, masakit man isulti, pero mauman, mga katawhan ni Satanas na may nagdala sa pisi, sa kabakkan mo sa giyon, kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, kay ang yawa mamuno sukat pa sa sinugdan, ug walay labot sa kamaturan. Kinibang yugo nga gisgutan ba, Ronnie, kinibang mao ba ning gisgutan nga gisagon ko sa ilag yung tumanon kay mo may gisagon? Mao gyud Reverend sa panahon sa atong Ginoong Kristo yung mga tununan mao gini ang ilang gisgutan nga kanang yugo mao gini gisangon. Asa nang isangon sa simbolo lugar nga diya sa liog o kumbaga literal pangalugo anak kita sa liog ibutan. Mula basahon ako sa Buhat Kapitulo 15 bersikulo 10. Ini ang nakapahayag sa Biblia. Nang karon nganong inyo man tintalon ang Dios Matod pa ni Apostol Pedro. pinagi sa pagsangon ug yugo diha sa liog sa mga tinunan. Sa lugo nga bisan ang atong mga ginikanan o bisan dami kita wala makahimo sa pagpasan. Di nakita nato nga klaro nga kanang yugo. Gipapasan ka na nga gisangon, pero matod pa ni Apostol Pedro, isugod na niwas bersikulo 7 sa kapitulo 15, si Pedro ay namulong na karon nganong inyo mang tintalon daw ang Dios pinagi sa pagsangon og yugo diya sa liog. Sa mga tinun-an sa yugo nga bisan ang atong mga ginikanan og bisan gani kita wala makahimo sa pagpasan di palas nunon gina nga yugo gisangon imo ginang tumanon. Karon niining puntuha sa yugo nga ipasangon ipakita ba na ni Kristo nga naghatag og siya pagsangon sa maong yugo brad Bakarayo sumala sa Biblia. Sa Mateo Kapitulo 11, versikulo 28-30, umari ka na ako kamong tanan nga nagbublay o nagbukatan, o papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo at lugar sa mga tinunan niya. O pagtuon kamugikan kanako kay ako maaghop o mapaugsanon sa kasing-kasing o makakaplag kamong pahulay sa inyong mga kalag kay masayon ang akong yugo o magaan ang akong buwan. Di nakita nato ingos Kristo. Isangon ninyo ang akong yugo. O pagtuon kamugikan kanako sa yugo, ibutang mo na sa liog. Pagtuon kamugikan kanako. Kay ako maaghop o mapaugsanon o makakaplag kamong kapalan alang sa iyong kalag. Ay masayon ang akong yugo o magaan ang akong luwan. Di nakita nato. Sayo na puno ng yuguha. O magaan kuno ang luwan. Kay kanang luwan, kung nang ibutang lagi diya sa atong liog. Na, karon pagbasahon na to kanang magaan ang kay masayon ang akong yugo, magaan ang akong luwan. Bigawas na kana mga kasuguan ang nagisangon hay ng priba. Ngiyasaw ng huwan. Ingon nini ang atong makita sa pagpamatod sa Biblia sa Kapitulo 5, versikulo 2 o 3 nagaingon. O gatong mailang kita nagahigugma sa mga anak sa Dios pinagi nini. Kung mahigugma kita sa Dios o magatuman sa iyang mga sugo. Kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili mabugat. Okay, taon mo. Magaan ang akong luwan. Unsa man? Nibalik sa mga kasuguan nga dili mabugat. Mo na nga gitawag og gaan parti ka na sa mga suguan. Usa ang Dios te nahibaw siya may mga tao Brad Bakarayo, Brad Rome, Brad Rone nga nagpasangon-sangon og mga kasuguan. Pero kana kayang matawa sa kasuguan dili na angay ipatuman busa tangtangan ang mga tao kay indaw naguna-una sila nga mo ni tinuod pero pisi na di sa kabakakan ang nasagon o nasulob sa ila mo'y nakaguroy kanila busa inigtangtang kay nasuloban man sila muna naguyod sila busa importante mga mahal nga tigpaminaw nagtuota nga ang doktrina o pagtulungan sa PBC dili tinod pamatiya sa
usa ta mo hatag sa paghukom. Kay basig ang imong giingon nga dili tinuod, mo'y hinoy tinuod. Kaya kung makumpara nato nga kanang atong kasuguan nga nadawat, tinuod ba na nga kasuguan? O tinuod ba nga ang mga membro sa PBCM o ang mga ministro sa PBCM walay pagbantay sa kasuguan, buti pa sa wa kami magsultog og yugo, wa kami magkwintas og kasuguan nga gipakasamag PC. Ang problema ba kining among nasulod PC ba ni sa kabakakan busa naguyod ni mo na ang inyong PC karon nga gituhan ninyo kaduktina nga mo'y nakapaguyod ninyo mo na ang kamaturan. But party but side nato pwede kami nga nahiktan ni sa PC sa kabakakan nga mo'y nakapaguyod kanamo ug ang inyo mao ang PC sa kamaturan. Pwede nga ang inyo PC sa kabakakan, naguyod ka mo niya na, o kami ana sa PC sa kamaturan. Bueno, ang Biblia mao ang mudag pagpamatuod nini para makuha nato. Kaya kini, magtinang-tangay man ta. PC nga dili mao, nga kasuguan, bisag asa nga doktrina, kinahanglan nga ang inyong gibuhat ay pagpanangtang. Mosab ang among buhat pagpanangtang. Pero kung kami manangtang, ibase na mo, nakahibaw mi na nakasulat sa Biblia, na balaod sa Diyos, na mutangtang yun ang mga alagad sa Diyos, kay mo kini ang kuasa kay igipili, na mutangtang sa mga higot, sa kadautan o pisi sa kabakakan, na ang tagyanin ng doktrina, mao ang yawa o satana sumala sa Biblia. Magsinatanasay man usag-usa ka nato sa makapribalan. Nakaroon, gihimong gabayan ni Mitchell Bendilio o mo iyang gikasukan mga ministro sa PBCM o mo gani po masuko man sila o dili ilagid pong bulaton nga ang mga wala magbantay sa adlaw nga igpapahulay dili daw gyud kana mao ang katawhan sa Dios. Dili malimot ba karayo, di ba? Sa nagdoktrina nini sa 70 Adventist o kung giluwatan nilang pagpamahayag, kaya naningkamot sila, masabtan po ng ilaha. Mao nga kami po, naningkamot po din, nga masabtan po din amoa. Pero kung naghisgot mo, kanamo, kung kami naghisgot, kaninyo, ma-evaluate, sa inyong mga kauban o pastor o dili mo pastor, dili nahasubay ang mga pagpaningil kung maningil tag kabakakan magkaning amoa. Pero kini, i-diplomasiya na mo ang paagi sa pagpaningil. Gigamit nila nga ang pagpahulay padayon ang ikapitong adlaw sa simana kay ang wala mapadan niya ang katong seremonyalo. Doon ang seremonyalo nga ilang i-explain nga kita hibaw ko na mao ang tinuig ug ang binulan nga pahulay. O tinuig o binulan nga pagpahulay. Pero ang kita og pahulay nga dili tinuig o binulan doon Mao nang nasulod sa simana ang adlaw Sabado una gitawag og ikapitong adlaw. adlaw. Por iso niini gisgutan o gipamugatan kuno ni Kristo isangpit niya ang adlaw igpapahulay. Sumala sa Biblia atong pamatud-an sa kung naabay nag-ingon ni Kristo nga giyawaan siya si Kristo di kung giyawaan di ang iyang matinunan ng sakop sa pagtulunan sa yawa. Okay, atong basahon brethren nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo giyawa pud siya sa mga tao nga wala magtuo kaniya. Basahon ako dinhi sa nakasulat sa Biblia sa Juan, Kapitulo 10, versikulo 20, at pa rin. Daghan kanila ang minagingon.
Kini siya, si Kristo ang pasabot, giyawaan o nagsalimuan manang mamati man kaniya. So sa mga tao sa unang panahon nga mudawat ng Kristo, siya may kamaturan, matod pa nila, ilang hiingan si Kristo, kini siya giyawaan o nagsalimuan. O di, si Kristo ba ni Ana? Nanubak ba nga giyawaan, giangkon ba ni Kristo nga giyawaan gid siya Brad Macarayo? Wala eh. Pero sa nakasulat sa Biblia sa Juan Kapitulo 8, versikulo 48 o 49, kanya nitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, dili ba gusto kami sa among pag-ingon nga ikaw sa Mariano no giyawaan? Si Jesus nitubag nga nag-ingon. Ako wala hingyawa eh. Tinunua ako nagapasidungog sa akong amahan ug kamo nagapataulaw kanako. Pag-ingon sa mga Hudiyo nga dili nagtuo ni Kristo siya giyawaan, mato pa ni Kristo, wala ko hingyawa eh. Tinunua ang amahan, mao ang nagpadala kanako. No, Kristo din nga kamo nagpakaulaw ka na ko. Sa kinidi ay kinidi ang dili kamaturan, magpakakamaturan niya mo'y mudalag pagpakaulaw, no? Ngadtos kamaturan. Na karon mao nga ato ning masaksihan karon nga magpakaulaw diining dili kamaturan niya mag-ingon hinuon nga sila mo'y kamaturan. Bueno, niya nakita sa pagsusi karon nga mao nga mga lagi gid sila ang mga tinun-an ni Kristo. Nga ang giingon ni Kristo, pag-ampo kamo nga ang inyong pagpangalagyo dili unta may atol sa tingtugnaw o maatol sa adlaw nga igpapulay. Karon sa balaod sa adlaw nga igpapahulay, Bradrone, unsa man ang gidili sa balaod sa adlaw nga igpapahulay. Okay, basahan na po din sa Jeremias 7, ang pagsusi kung unsa ang balaod nga gidili sa adlaw nga igpapahulay. Jeremias Kapitulo 17, versikulo 19, nako ang pagsugod sa pagbasa ngadto sa versikulo 22. Tingnan lang atong mabasa. Mao kini ang giingon ni Jehova kanako, lakaw og tindog sa ganghaan sa mga anak sa katawhan, din ang mga hari sa Huda mosulod, o pinagi ni sila mula o sa tanang mga ganghaan sa Jerusalem. Sa punto pa lang, Brad Ronnie, na ay pagsulod no o paggula. Pero asa mo gula Sa ganghaan. sa tanang mga ganghaan sa Jerusalem. Eh kana di ay ganghaan sa Jerusalem, kung musulod ka na mugula, kung mugula ka, di buti pasabot na sirado-sirado din na. Pag musulod ka, siradaan, mugawas ka na, abrihan, pero naana sa ganghaan sa Jerusalem. Dayon, Okay, og tingna sila. Pamati kamo sa pulong ni Jehova, kamong mga hari sa Huda o tibok na Huda. O tanang mga pumuloyo sa Jerusalem na musunod niining mga ganghaan. ganghaana. Ganghaana. Bakit ang gingon ni Jehova? Magmatngon kamo sa inyong kaugalingon o ayaw pagdala sa bisan unsa nga palas tunon sulod sa adlaw nga ipapahulay ni dadtong kini pinagi sa mga ganghaan sa Jerusalem ni magtas-an kamo og mga palas anon ngadto sa gawas gikan sa inyong mga balay sa sulod nga sa adlaw nga ipapahulay ni magbuhat kamo og bisan unsang buluhaton buluhatona hinunua balaan ninyo ang adlaw nga ipapahulay ninyo sa gisugo po sa inyong mga amad. Deklaro kayo nga pag musulod ka sa Jerusalem, sa ganghaan niya na, pwede ka mugula. Kunya, sa maong ganghaan, ang balao din sa adlaw nga ipapahulay doon Gidili ang pagdala bisan unsa nga palas punon sulod sa adlaw nga ipapahulay ni dadtong kini sa mga ganghaan sa Jerusalem. Kunya gidili po ang pagpasan sa mga palas punon ngadto sa gawas sa inyong mga balay sa adlaw nga ipapahulay. Bisan pa ang mga pagbuhat bisan unsang buhaton na rin gidili kana nga balaod kana magidili atol sa adlaw nga ipapahulay. di sa ato pa, hain kining adlaw nga ipapahulay nga gingon sa Biblia, Brad Macarayo, nga bisan niining alawa, walay palasanon o mga pas-anonon na pagkadaton sumala sa Biblia. Mao kini nga asa nakasulat sa Exodo Kapitulo 20 ang atong pagabasahon, versikulo
Utso hangtod bersikulo 10, hinungduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan ini. Sa unong kadlaw pagabuhaton ang buluhaton mo o gingon buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan sa adlaw nga ikapito mao sa kadlaw nga ipapahulay. Alang kag Giyoba nga imong Dios, ining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw bisan nag imong mga anak ka lalaki, bisan nag imong mga anak ka babae, bisan nag imong mga sulugon, bisan nag imong mga sulugon nga babae, bisan nag imong mga kahayupan, bisan nag imong mga dumulong na anaa sa sulod sa imong mga pultahan. Sa versikulo 11, Sa bersikulo 11, giingon sa pagpahayag sa atong padayunan, giingon, kay sa unong kadlaw, gibuhat ni Giyoba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, ug nipahulay sa ikapito ka adlaw, dusa gipadalanginan ni Giyoba ang adlaw nga ipapahulay ug ibalaan niya kini. kuning balaod sa adlaw nga ipapahulay nga unong kaadlaw buhaton ang bulaton. Way lalis nga ang adlaw nga ipapahulay ikapitong adlaw mao ang Sabado sa semana. Ang unong kaadlaw gikan sa Domingo o ng adlaw sa semana sa atong kalendaryo makita mo na. Gikan sa Biyernes, gikan sa Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, magbuhat ka sa bisan unsang bulaton. Doon na may imong mga palasanon, nga pasanon. Pero sa adlaw nga ikapito, ngamong Sabado, walay bisan unsang mga bulaton o palasanon nga pagabuhaton. Mo ni ang mapiot nga balaod sa Dios kay tinuod man nga gimuntar o gipakita kini sa Dios. Nakaron ang ato namang susihon pag-ingon ni Kristo sa Mateo 24, versikulo 20, sa gibasa kaganina sa unan nga mo ilang gikapyutan para isangon sa mga katawhan para magtuman, magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kung sila'y mo sabot ini, bulag naman sa gisulti ni Kristo din Pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangalagyo, dili mahatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapulay. Doon na sila bulaton nga pagpangalagyo. Nga ipag-ampo sila nga dili maatol sa adlaw nga igpapahulay. Kay ngano baday, unsa baday ang may tabo sa adlaw nga igpapahulay. Brad Ronnie sumala sa Biblia kay wala ra bay palas-anon nga buluhaton. Makakalaki ba di ay ang tao kung maatol sa adlaw nga igpapahulay sa mga palasanon nga ilang buhaton, dili man sila pwede sa pagsulod na nila sa ganghaan sa Jerusalem o sa paggawas. Makagawas ba di sila basta dili pa mahuman ang adlaw nga igpapahulay doon Dili Reverend, mabito magingon si Kristo sa mga tinunan na ampo mo nga sa inyong pagpangalagi dili niya sa adlaw ng ipapahulay. Kanang panahuna, pag-abot sa adlaw ng ipapahulay, dunay mga pagsugo na nga takpan ang ganghaan sa Jerusalem. Wa gyud makakalagi na. Okay, pasubot sa Jerusalem ba doon kuralado na. May agianan nga proper na dito ka mosulod. Pag-adlaw nga igpapahulay na, sirad na. Di, kung lutuson mo dito sa sulod, kinsa magpunay makakalagi mo, libot-libot na mo diya, sakpan yun mo. Hindi makakagawa sa Jerusalem, kaya matod pa nimo, siradaan man dahil gagaan sa Jerusalem. Kuriba, Bratron. Masahin ko rin dito sa Nehemias. Kapitulo 13, versikulo 19. Kino? O nahitabo, nga sa musugod na ang kanitnit diya sa mga ganghaan sa Jerusalem, sa wala pa ang adlaw igpapahulay. At pagbahinis ni siya lugar nga kamidyuto na Rebrino, kung may pagkasunod, Sabado naman, mawala adlaw igpapahulay. Ako, misugo ng mga pultahan, taktan, o misugo nga kini dili pagbuksan, hangtod sa liwas sa adlaw nga igpapahulay. Sugod ay nga pagsira, kanang hinangat ng adlaw ng pagpapahulay at tunatubuksan sa pagliwas na. Huwag yun, makatalagi tunod niya na. Pagpupila sa atong mga alagad, gibutan ko sa mga ganghaan. Aron, na wala ngay palas anon nga pagadaton sulod sa adlaw nga igpapahulay.
Iwa di pala sa anon, na mabuhat sa adlaw nga ipapulay kay gidili man, unya di po katagawas, kay sila daan man ang kultan, sugod pa sa Bernes sa kagabi o nang Antod sa liwas. hangtod sa liwas, adi pwede na kay liwas naman ang adlaw ipapahulay. Mag-iba si Kristo nga, pag-ampo mo, nga dili may atol ang inyong pagpangalagaw sa tingtugnaw o sa adlaw nga ipapahulay, kay wa may makakalagaw. Tungod kay higpit magani kayo, pabantayan pamanggani ang mga puntahan nga gipagsirhan, gawas sa gisirhan, pabantayan pa yun. Kaya ako panlagi na sa distiklo o kapaliban. Morning, ingon ako nga, kung panalitan sila maoy nagdala sa pisi sa kamatuoran, o nakita ilang tangtangan. Ano man nga sa pagsulti sa atong Kristo gihimo manilang kini pagpabantay sa adlaw ipapahulay nga kini pagpasidaan man ni sa atong Ginoo Kristo sa iyang mga tinunoan nga sa diha nga mahitabo ang lutos ang ilang pangamuyon nga dili unta mahiaton ang lutos unta nga adlaw sa ipapahulay kay wa man sila kaagian anang panahon. Dili man na gipasabot ni Kristo nga kini ang Mag-ahulay sila, ang mga muyo sila, dahil sa adlaw ipahulay kay sila, pabantayo na sila. kay sa badista sila, maglaruhon. Kasi may mulutos nila, nga naman sila simbahan sa sinagoga. Sa adlaw nga ipapahulay. Di, pag doon ay mulutos nila, ang paglutos raman diha o ang kamatayon ng ilang sangkuan, katumang naglapas, o di sila maglapas. Lukan. Lukan wag yatas. Uy, kahadlukan. Unya, una aragot mga kaigalaan, kay kung pananglitan, mugawas lang gid ka lugar sa adlang ipapolay para ka malutos. Ha? Bakit pasabot? Nga wala'y peligro sa mga tinunan ni Kristo kung sabrista sila o nagbantay sa adlang ipapolay kay kinsa may mulutos o maglutusan nila. Kana kay lutuson sila, waday sila sa adlaw ipapahulay. Nakasulod niya na. Busa, ipaghinaot na nga, unta, dili maatol sa adlaw ipapahulay, kay kung maatol, di, yun ka pangalagaw. Mao ka na ang buot ipasabot. Busa, asayan niya na, napagisgutan gani siya po si Pablo nga, tungod sa mga paglutos nga ilang gangatan ba doon nagatag na siyang explanation nga, unta ang tao sa iyang panahon, muawat unta niya nga dili siya minyo. Dili po nagbawal si Apostol Pablo nga dili gyud gidid-an gyud pagminyo. Apan tungod kay si Apostol Pablo ulahiman nga apostol diha sa atong Ginoong Kristo pagkatawag kay sa wa pa matawag siya sa anong giingon natong ulahi, dosi man gud ang natawag pero nagbudhi si Judas, ipulihan si Judas ni Matias. Di, 12 lang gyapon. Una kini si Apostol Pablo, Saulo man ang ngalan niya na sa sinugdan. Maglulutos. Sa iyang pagka maglulutos, nakabig siya diya kang Kristo, dahil mo siyang tinunan, busa atong giingon, ulahi siyang apostol, gikan sa 12 nga natawag. Ingon yun nga atong mapakita nga tungod sa pagkasayod gyapon niya kay wa man maundang ang paglutos sa diyang natawag na siya. Nagdugang siya pagpanambag na unta may sama ang mga tao kaniya tungod kay dunay may mga kakaulian nga ilang lakason. O say prueba niya na gradone sumala sa Biblia. Okay, dini sa sulat ni Pablo sa unang Korinto rin, akong pagbabasahon, Kapitulo 7, versikulo 7 ngadto sa 9. Tingnan ini. Ngani, buot ko unta, nga ang tanang lalaki manig-ingon kanako, lugar kang Pablo. Apan, Ang naawakton sila ni Apostol Pablo. manig-ingon kanako. Apan, ang matag usa, adunay iyang kaugalingong hiyas gikan sa Dios, ang usa alang sa usa, kapaagi sa kinabuhi, o ang usa alang sa lain. Alang sa mga dili ninyo, at ba, way asawa, mga lalaki suguta, mga ulitaw pa. Alang sa dili, mga dili ninyo, o sa mga balo, ako magaingon nga maayo alang kanila ang pagpabilin nga mag-inusara sama kanako. Sabi ko si Pablo ninyo. Apan kung sila dili nan, o galing makapugong sa ulang kagulingon nan,
Paminyuan na lang sila, kay labi pang maayo noon, nga maminyo kay sa mga silaog sila sa kaulat. Oh, naghatag og panambagan siya Pus Pablo nga alang sa mga dili ninyo ug sa mga balo ako magdaingon nga maayo alang kanila nga magpabili nga magduno sara sama kanako. Kung atong tan-aw din ni Brad Ronnie, Brad Macarayo, Brad Ronnie kining Biblia nga gitawag nga Biblia ang pulong sa Dios. Sa unang Korinto City, giingon na dinhi iklaro nga matod pa. Gusto ko unta nga ang tanang may sama kanako nga walay asawa. Apan dili kita manag sama tungod kay lain-lain ang hiyas nga gihatag kanato sa Dios. Ang gipasabot nga maayo nga katong dili magminyo pero kung di kuno makapugong papangasawaan na lang siya o papamanaha. Kay kung dili manugali sila makapugos ng kaugalingon, paminyuan na lang sila daw, kay labi pang maayo hinoon nga maminyo kaysa magkasilog sila sa kaulat. Ang buta na, Brad, Ronnie, sa gibasa ni mo, anong nagtambak man si Apos Pablo nga, mayon ta nga may sama ang iyang mga isig kakauban, may sama niya nga dili minyo. Kaya unsa ba paalabuton nila o kabilinggan nila, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Okay, atong ipadawin sa pagbasa kini sa marugapon nga kapitulo sa City sa unang Korinto Rodrigo. Ano ko mabasa sa versikulo 25 ngadto na sa versikulo 28. Tingnan niyo ang nakabayan. Karon may tungod sa mga dalaga. Ako wala sugo, nagikan sa Ginoo. Gingon din hinuno ka, anyay akong hunahuna. Opinion lugar niya, Ronnie. Tapos din na si Pablo. Anyay akong hunahuna nga igahatag ingon nga taong kasaligan tungod sa kaluoy sa Ginoo. Gihuna-huna ko nga tungod sa taliabot nga kasakitan. Maayo na lang sa usa ka tawo ang magpabili, ang pagpabilin nga ingong sa iyang kahintang karon. Aduna kabay asawa, man ayaw pagpakigbulag. Wala kabay asawa, nan ayaw na lang pagpangasawa. Apan kung galing mga asawa ka na, dili ikaw makasala. Kung ang dalaga naman na, dili siya makasala. Ngani sila, nga mga minyo, mahisangko sa mga kalibog, na kalibutan ng lubot kunta na luwason kamo. Gitan ni Napay mga kalibutanon na kalibog lugar ba dun Sa Nagbukari, gusto ni Apostol Pablo, luwason sila nini. Kay babil kayo, na mga anak lugar, problema lugar, kay mga latason na mga paglutos nila. Akong kasakitan na iyang Pablo. Kasakitan. Magbira-bira tas atong mga anak. Pero iya tong una-una dili to sa Ginoo. Muna ang ilang dangatan, mga mahal mong tigpaminaw nga gipayag niya sa atong Ginoong Kristo, nangita sila kidiya. Kung sa dili, intawon ang 24-20 sa Mateo, pagpabantay na sa adlaw, ipapawla yun. Ang pag-iwan ni Kristo nga pag-ampo kamo nga sa inyong pagpangalagi o dili unta kini mahiatol sa tingtog na o sa adlaw nga ipapawlay. Nga naman, kay doon na sila ipaglutos, di gyud sila makakalagi kay sa pagbantay sa adlaw nga ipapawlay. Balaon niya dito sa Jerusalem, pan ka magbantay sa adlaw nga ipapawlay, ang mga ganghaan dito pagasiradaan ug wala dayoy makakalagi. Ay kanang pagkalagi, material man na nga magdagandagan po sila kay espiritualon to. Oy Ginoo God, Dios God. Ipasakwat na lang sila sa manulunda. Pero hagoon pud sila kay gitag na mga patyon mo di walay manulda nga musakwat nila. Kay ang ilang kapalaran bisan sila og patyon usa man lang ang tumong. Nag-ingon man si Kristo sa mabasa sa Mateo 10:28. Muni ilang gi-after sa ilang kaugaling mga malamong tigpaminaw. O sige nga. Kung ayaw ninyo pagkaluki sila nga magapatay sa lawas, apan dili arang makapatay sa kalan, mahino ikaluki ninyo ang arang makalaglag sa kalan o lawas dito sa Eterno. Kung ilang gi-after, na bisan todo nalaglag ang ilang lawas, luwas sila sa espiritu nga kahimbang, mga kaigalaan. Nakaroon, sa tinuod, nga kanang 24-20 sa
gisgutan sa Mateo, wala kana magpasugo sa pagpabantay sa adlaw nga igpapahulay. Unya mao man lagi ng ilang gisaligan kay nag-ingon man lagi kung ibasa nato sa bersikulo 15 sa sugod sa 24 kadto sa 20 lugar, bersikulo 15 sa Mateo nag-ingon tungod ini kakita ninyo sa gisgutan sa propeta nga si Daniel, sa gisgutan malaglagon nga pasipala nga magatindog sulod sa dapit nga balad pasabta nini ang magabasa. Nan sila nga na sa Hudiya pakakalagaywa kadto sa kabapiran no, kalagyo yun. Unya gingon ug siya nga anak sa ato ayaw na pakanauga aron sa pagkuha pagbisagon sa sulod sa balay. Ug siya nga anak sa uma ayaw na pagpabalik aron sa pagkuha pa sa iyang kupo. Ug alaot gyud ang mga magdos o may mga masuso niya itong mga lawa. Di ba takdo sa gingon ni Apostol Pablo? Pag-ampo ka mo, maunta, inyong pagpangaligyo, dili may atol sa tigtog na o sa adlaw nga ipapulay, pagpabantay din na sa adlaw nga ipapulay, nga doon na may malaglagon ng pasipala nga ilang maaguman, nga ang pasipala, mulak-lak nila, nagdahom sila nga sa ilang pagpatay, sa paglaglag sa mga tinunan ni Kristo sa Juan 16:2, nagdahom sila, nga nagbuhat sila sa basimbahong pag-alagad sa Diyos. Mamalangbot ito sa buhat. Pero sa deklarasyon sa mga tinunaan ni Kristo, sa mga pagpamatuod na karon nga naa nami sa Espiritu Santo, kanabang pagpabantay sa adlaw nga ipapulay ba, Romy, ipahigawas na ba ang tao niya na sumala sa Biblia? Ipahigawas na ba? O Reverend, ato lang pagbasahon din sa nakasulat sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6 nag-ingon. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-aalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu o dili sa ilalom sa karaan sinulat nga kalagdaan. O karon nakita nato mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan. Klaro kayo, sa city size sa Roma gingon. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. O naay kasuguan nga gipagawas na tanyana, busa mo kung atong gigon dili na brad pakaray nga tangtangon na sila, tangtangan na sila anang kasuguan na kay nagtuo sila nga mo nang padayon nga kasuguan. Busa gingon, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-aalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdam. Ang pag-alagad sa bag-ong kinabuhi diha nata sa espiritu, mga kahigalaan, gipahigawas na ta diha sa kasuguan pero atong susiyon kay pag-alagad na madeni sa espiritu unsang matanga sa pag-alagad sa espiritu bradrone nga diha sa espiritu gipahigawas na ta nini nga kasuguan na wala na ta ipapatuman niya na. Espiritu Santo ang gipasabot ni Reverend diha na mo ng bagong pagpangalagad sa bagong kinabuhi. Sa pahayag ni Pablo dinhi sa Tito Kapitulo 3 versikulo 5, gingon, kita iyang giluwas dili tungod sa mga bunuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundi tungod sa iyang kaluoy, pinagi sa paghugas, sa pagkatao, pag-usab, ug sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Busa di ay katong gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-aalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi diha sa espiritu ug dili na sa ilalom sa karang sinulat nga kalagdaan katong bag-ong kinabuhi nga pag-alagad sa espiritu mao ditong Espiritu Santo, mga mahal na kaigsunan, mga tigpaminaw. Tigsunod nining among programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kasi Pablo may nagsulat sa Roma City Size, si Pablo po nagsulat sa Tito 3:5. Brad Rone, kasi maingon sila nga, Brad, kung pananglitag, walay daganay sa Roma City Size na to Tito 3:5. Kay basig, nasalagmaan lang nga, Espiritu Santo ang isgutan bag-o kinabuhi sa Espiritu Santo, naman din ni Espiritu ramang gundi.
Unya dito Espiritu Santo man. Nay bagong kinabuhi sa Espiritu, nay bagong kinabuhi sa Espiritu Santo, pero lahi ng Espiritu dinhi ug katong imong gibasang Tito 3:5 brother. O sumada ka nga nagbaka ka tani ining punto nga Espiritu Santo ang gipasabot nini. Adi gid mo sumanda nga nagbakap pa rin. Ang ato lang itong gihubad ng dagang tagtito, 3:5, pinagisgot mo kung pagkong kinabuhi sa Espiritu ang diya, akin doon bagong pagpangalagad. Nagyan sila ng ito, Tito, 3:5 nga bunod bagong pagkinabuhi diya sa Espiritu Santo. Ba't nga itong i-conclusion ng Espiritu Santo yan? Pero rin sa pagpuiba, nagbisang pag-namo, ganito ng Tito, 3:5 mga pagsunan, kining City sa Roma, ipamatud-an gid nga ang pagpangalaga gitawag bagtong kinabuhi sa pagpangalaga diha na gid sa Espiritu Santo. Diha may Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Basahon na kung balik ang Roma 7:6. Dini sa pagpahayag pagklaro nga Espiritu Santo gyud ang gisgutan nga diha na imo ang bag-ong pagpangalaga sa diyang ipagawas kana sa kasuguan. Matupa ni Pablo. Iyon lang atong mabasa. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nag-ulipon kanato. Mao maning kasuguan nga ipagawas sila. Nga nag-ulipon mo daw ning kasuguan nga ipagawas man sila niini. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bagtong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. Klaro kayo rin. Sa ginatawag kong dito aron sa pag hatag o katinawan sa mga naminaw nga basig din sila nga basig din natin Espiritu Santo ng Roma 7:6 brad. Ang ibasa na mo ang Biblia ng tulong sa Dios at tinaw na ang pangalagad sa bagong kinabuhi diya nagyud sa Espiritu Santo. Busa di nakita nato nga kung naa na data sa Espiritu Santo nga pagpangalagad, alagad ra gisgutan. Di ra ba ingon nga dili mo alagad ang sa mo balibad lang. Di mao na nga kanang gipahigawas na kamo karon sa kasuhan mo nang pagtangtang nato nga gipasabot sila bredon kay ipagpagawas man nato unya ang pagalagad kaya nasa Espiritu Santo nga pagsunod adi man sila makibalo nga doon na day pag-alagad o pagsunod na sa Espiritu Santo kung walay kasangkapanon nga magwali sa Espiritu Santo. Busa sa among panahon gipakita na mo nga ang among wali diya na sa Espiritu Santo kung mao naman ni ang pagpangalagad. Kung sa Biblia walay mabasa dito nga mga ngalan na mo. Ang trabaho lang o bulaton nga may mga taong magwali gyud sa Espiritu Santo hain ang priba Pedrome nga sa atong katumanan kini nga tagna o kini ato nang gibot ang pagkaybalo kanila. Hiri-hiri na itong pagkabasahon sa nakasulat sa unang Pedro, 1:12 nga gingon. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kung dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang manunda ng andoy sa pagsugong. Dunay mga tao nga magawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. O siya mong giwali, Espiritu Santo. Kung maana ta sa pag-alagad sa Espiritu Santo, wa magpasabot nga wa ko'y bantay-bantay sugo. Pero naay sugo, kung ipaygawas ka na, wadili nimo na pagbantayan ng suguan. O karon, atong susiyon ang ubang reliyon makarayon, nakabalo ba sila na kining pagbantay sa adlaw ng ipapulay, wala na gina, kining adlaw nga Sabado. Oo. Yeah, kung masip gani sa ilang prinsipyo, ini sa usa ka pagtulong na ansab nga ang Dios migamit gani kang Kristo pagtato sa kasuguan. Mao ato mabasa sa ilang libro nga kining gitawag nga tarungan pinasukan sa kasulatan iyan sa Jehovah's Witnesses. So, atong dawat kay mao magpuy atong prinsipyo para pagpakita na dili lang day kita mao ang nahibalo. Yeah, basahon nato diri sa pahina 194 o 195 nga pahina. Mga punto Lang atong pangkwaon kay kung ganiro nato na mahutdan matag oras. Giingon, kahubitan. Ang igpapahulay sabat gikuha gikan sa Hebreyong siyagat nga nagkahulugang pahulay,
Kudong, undang, muning kahulugan aning Sabat o sa Hebreo, Sabat. Giingat pagpahayag. Ang sistemang igpapahulay nga gilatid sa Mosesnong kasuguan, naglatod sa sinimanang adlaw nga igpapahulay. Mao man ang pagbantay nga katong sinimana. Ang ubay-ubay dugang timo ang mga adlaw latas sa nga tibuok na tuig. Ang ikapitong tuig duna mo na po ning tinuig nga mga pagpahulay. Giingon og ang ikakalimaan ka tuig ang sinimanang igpapahulay sa mga Hudyo. Ang ikapitong adlaw sa kalendaryong sinimana mo'y gikan sa pagsalop sa adlaw nga Biyernes angkod sa pagsalop sa adlaw sa Sabado. Daghang nag-angkong Kristohanon subay sa tradisyon. Nagbantay sa Domingo, ingon nga ilang adlaw sa kapahula o ilang adlaw sa kapahulayan o sa pagsimba. Ang uban ni kapot sa adlaw nga gigahin diha sa Judeanhong kalendaryo. Gingon dahil sa 195 giingon sa pagpahayag. Gisikarag sita sila Roma 14. Si Kristo mao ang katapusan sa kasuguan. Target na sila. Puskog kaniyo, si Kristo daw kuno katapusan kasuguan. Unsa daing ilang nasamtan. Gingon aron ang tanan nga may pagtuo makahupot sa pagkamatarong. Ang pagbantay sa ikapahulay mao'y bahin ni anang kasuguan. O mo nang giingon ka yes pagpay nga si Kristo mao katapusan sa kasuguan. O nang adlaw ikapahulay kuno bahin kuno nas kasuguan. Giingon dahil pagpahayag. Ang Dios migamit kang Kristo matod pa sa ilang nasabtan sa pagtapos ni ana nga kasuguan. Nakarga man kuno na ni ana ang ikapahulay kuno bahin sa kasuguan man ikapahulay. Si Kristo kuno gigamit kuno sa Dios sa pagtapos kuno sa kasuguan, nakarga daw kuno ang adlaw paulay ana. Ingon ang atong paghupot sa matarong nga pagbarog uban sa Dios nagadepende sa pagtuya kang Kristo. Dili ang pagtuman sa sinimanang igpapahulay. Katulugan nga pagbantay sa igpapahulay Sabado. Busa usab ang Galacia 4 bersikulo 9-11, Efeso 2 bersikulo 13 o 16. Colosas 2 bersikulo 13 o 16. Muna yung gipangkutulan sa portar lugar nga mga kapitulo bersikulo. Ang Dios sa kamaluluton nagpasaylo kanato sa atong kalapasan o gipapas ang gipapas ang gisulat kamot nga dokumento nga tibuok nga bato kanato nga nagalang nga nalangkuban sa mga tulumanon o nagbato kanato do sa ayaw tuguti nga adunay tao nga magahukom kaninyo sa pagkaon mo na mas Colosas kaniya kanang ginagamit 3 kapitulo 2 bersikulo 13 o 16 o pag-inom o may labot sa usa ka pagilin o sa pagtuman sa bag-ong bulan o sa igpapahulay. Kung ang usa ka tawo na ilalom sa Mosesnong kasuguan, mo man tong gipagbasa nato ganiha katong bitaw naa sa Exodo kaganiha 20 pos kung kaniyo tani 20 bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 11 palapos ni Reverend pagpabasa. Sulat man na ni Moses. Ikan sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, mo nang Deuteronomio, mo nang gitawag sa eskwela sa Biblia at Pentateuch, di paibo ko Moses. Mo na siya nga giingon sa pagpahayag nga si Pablo paggamit niya ana dili na o pailalom niya ng Mosesnong kasuguan o gihukman nga sabdaan sa pagpasipala sa ipapahulay. Siya ginabato ngadto sa kamatayon pinaagi at tibok kongregasyon sumala pa sa Exodo 31 bersikulo 14 o sa Numeros 15 bersikulo 32 o 35. Daghan nga mga tarungan dapat sa pagtuman sa ipapahulay sa manini karon binilyo sa manini karon nga nagdoktrina lang gyapon anang kasuguan ni Moises na si Kristo unta o man ang katapusan sa kasuguan karga nang ipapahulay giingon sa pagpay adunay rason nga giingon sa pagpayag lipayon nga kita dili na ubos ni ana nga kasuguan. Ano yung punto? Nga ilang asabtan, ingon sa gipakita sa kasulatan, gamit na kasulatan. Sama ng Colosas 2:13 o 16. Giingon nga gikutlo dinhi ang inuyunan nga pagbarog uban sa Dios kay si Kristo ra may gigamit kuno sa mato panila nga gigamit sa pagtapos kasuguan dili na nagakinahanglan ug pagtuman sa sugo sa igpapahulay nga gihatag sa Israel.
O di klaro mga kaigsunan nga ang punto dinhi nga ang Dios dili na nagakinanglan og pagtuman sa sugo sa igpapahulay nga gihatag sa Israel kay si Kristo ang katumanan nga maoy modala sa pagtapos sa kasuguan. Mao nga sa panahon sa Espiritu Santo dito padaan sa kang Kristo, wa na sila magtuman sa adlaw nga igpapahulay. Di nasaypan karon ang kanang 24, 15 hangtod sa 20 sa Mateo, mo kana karon ang among buti pasabot na karon. Kay gipahigawas naman kita niya na nga kasuguan. Unsay priba nga kadtong gibasa namo nga city size sa Roma. Nga kung naanat ta sa Espiritu Santo, wala na ta sa pagbantay sa adlaw nga ipapulay, ipuhas na na. Mo na nagitangtangan na mo kamo, yan ang gisangot. Nga di na pwede na nga isulod lang yapon. Musa gusto sa Diyos nga ipatangtang na ng yugo ha. O wala na ka na. Nakaroon. Niya atong padayunan sa pagbasa, kinigapon nga nangatarungan pinasukat sa kasulatan sa payna 197 ngadto sa 198 nga makita nato ang punto sa Roma city size ngadto gi padayon sa city. Ingon dinhi ang atong mabasa. Ang punto sa nagtumong sa pagkahanaw sa Moises nung kasuguan, ang Biblia ba diretsong nag-ingon nga ang napulo kasugo napil kun unsa ang natapos? Roma city size city karon kita gipahigawas na gikan sa kasuguan matod pa sa libro sa mga Jehovah's Witnesses tinuod kini among gidawat kay wa pa namo na basaha amo nang gi-explain. Karon kita gipahigawas na gikan sa kasuguan kay kita mga patay ngadto sa nag-ulipod kanato. Noon sa may atong ikasulti nga ang kasuguan mao ang sala palayo gayud ni ana sa pagkamatuod dili gayud unta ako makailag sala kung dili pa ang kasuguan o pananglitan dili unta ako makailag unsay pangibo kung ang kasuguan wala pa mag-ingon dili kagayod mangibo. And close parenthesis ingon dinhi diha human sa pagsulat nga ang Hudiyong mga Kristiyanon gipahigawas na gikan sa kasuguan. Unsang pamikingnan sa kasuguan ang gisitar ni Pablo. Ang ikanapulo nga sugo busa nagpakita nga kana gilakip sa kasuguan nga gikan yana sila gipahigawas. Lakip na napulo kasugo sa kasuguan nga gipahigawas na niya na Ikadong Korinto 3:7 ngadto 11. Kung ang kabalauran nga makamatay o gikulit diya sa mga bato, miabot diya sa himaya nga tungod diya na ang mga anak sa Israel dili makasudong sa naong ni Moises tungod sa kasanag sa iyang naong, usa ka kasanag na mahanaw ra, dili ba mulabaw pagayon kamasanagon ang pagdumala sa Espiritu. Kay kung gatong gihanaw ra, gihimong masanagon, ilabay na gayon kanang nagapabilin, ilabi na gayon kanang nagapabilin ang kasanag. In close parenthesis, gitumong dinhi ang lagda nga gikulit niya sa mga bato o gikaigon nga ang mga anak sa Israel dili makasudong sa daong ni Moises sa maong igayon sa dihang kadtong gihatag kanila. Unsa ang gihubit ini? Exodo 34 versikulo 1, Exodo 28 ngadto sa 30, nagpakita nga mo kana ang paghatag sa napulo ka sugo. Mo kini ang mga sugo nga gikulit sa bato, dayag na kini giapil sa gingon dinhi sa kasulatan nga gihanaw na. Usa nasabtan o napahigayon nato nga kining Roma city size nga gipahigawas na kita sa kasuguan, mo kana ang kasuguan nga gisugo sa Dios sa paghatag sa diya kang Moises ug wala na kana ipapatuman sa panon sa Espiritu Santo na pagtulunan karon diri sa PBCM na nagwali niya na o bisan pa
sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. O gaya ng prueba niya na Brad Romy nga gipaygawas na ang tao diya sa kasuguan niya ng kasuguan ni Moises. Hindi, Ridrin, kung pagbasahon sa nakasulat, Pagbasa, Brad Romy, sa kapitulo, sa buhat kapitulo 13, versikulo 39. o muna ini ang nakasitar na nasita sa Ridrin. O nga pinagi kaniya, ang tanan nga nagatuo, kipahigawas, magikan sa tanang butang, magikan, init, ang kasubuan ni Mrs. wala makahimo sa pagpahigawas kaninyo. O, busa, muni ang angay nga hinuktukan nato mga kaigsunan nga ug sa mabati nato ni ug dawato nato nang di mao mo nang makapanglingo-lingo beta sa tong ulo ta tinuod no nag-ingon man di ang Biblia apan og nga pinaagi kaniya sa kang Kristo ug sa Espiritu Santo kay wala naman ipahigawas na og nga pinaagi kaniya kang Kristo ang tanan nagatuo gipahigawas na gikan sa tanang butang nga gikan nini ang kasuguan ni Moises. Gipahigawas na ta sa kasuguan ni Moises. Sumala sa katarungan nga kasulat sa Biblia. Tungod kay sa panahon kang Kristo, gikumparan nga adunay pari nga si Melkisedek. O kung ang pari nga si Melkisedek ug uban pang mga pari, kung ang pari wala ilisde, wala ko'y pag-ili sa kasubuan. O kay doon na may pag-ili sa saserdote nga ang nahimong ili si Kristo. Ang kasubuan, aduna na'y pag-ilis mo sa unanay gibiya, gipahigawas na kaana, kay adto ka na sa giilis na nga kasubuan. Buo ka na, o si Piriba Brad Rone, kadili na gina, pagpadayon ang adlaw ay pagpalay, nasay pa nila busa morning atong pagpanangtang sa mga taong nagtuoy in taon nga mo na ikaluwas ang ilang huktan duro. Okay. Aniya, basahon ako rin di sa sulat ni Pablo sa Hebreanon, Kapitulo 7, versikulo 11 po sa 14, na ang Biblia akong gamiton sa pagbasa, kining Biblia ang tulong sa Dios. Yun ini ang atong mabasa. Karon, nasawa nato nga sa dihang naghatag ang Dios sa kasuguan ngadto sa mga Hudiyo, may kalabutan niini ang pagkapari sa linya ni Levi. Kung mahimong matarong ang mga tao pinagi sa ginabuhat sa mga pari, wala na unta kinahanglan ang laing pangapari sama sa pagkapari ni Melkisedek o dili sama sa pagkapari ni Aaron. Apan kung ilisan ang pagkapari, yan na, kung ilisan daw ang pagkapari, kinahanglan nga ilisan usab ang kasuguan. Dayon, ang atong Ginoong Hesus, mao ang gitumong nga giilis sa daan nga mga pari. Dili siya kaliwat, si Jesus Lord ni Levi, kundi kaliwat ni Juda. Siya lang galod, ang nahimong pari nga kaliwat ni Juda, kaysa pagsulti ni Moises, kung kinsa kanila ang nahimong mga pari, wala galod siya mag-islot may tungod sa tribo ni Juda. So Kristo, mao ilis mo pari, sa pangabasa rin, pagkadunay pag-ilis sa pari, adunay pusay pag-ilis sa kasuguan. Na gitinaw mga kigalan nga doon naging pag-ilis sa kasuguan. Karon, hindi kita. Nahain ba ang kasuguan nga gipasabot o gipagawas na ta? Sa kay Moises. Giilis na to. Hain ang dugang prueba. Si Apostol Pablo ba'y nag-explica niya na? Oo. E tinunaan siya ni Kristo. Ang dili maka-explica katong dili. Tinunaan ni Kristo nga nagpakatinunaan lang ni Kristo. O siya prueba, Brother Rone. Okay niya, ang dugang pahayag ni Pablo, nga kining sila-silang katanaw ng gipahigawas na yun sa kasubuan gikan kang Moises. O nga pag-abot sa itong Ginoong Jesucristo nga din siya ilis sa pagkapari sa laray ni Melkisedek, di ilis sa ang kasubuan. Basta katong kasubuan ni Moises, pag-abot ni Kristo, ibungkag kato sa atong Ginoong Jesucristo. Yeah, ayag ni Pablo. Yatay Biblia rin, gagitawag,
Contemporary English Version ng Biblia, Napod si Mitchell Pindinuan, no? napod sila din. Basahan na ang sulat ni Pablo sa Ephesians chapter 2, verse 14 and 15. O dili ba contradiction, no? Buhat rin si Brenda David. Okay, basahan na mga din. Christ has made peace between Jews and Gentiles, and He has united us by breaking down the wall of hatred that separated us. Christ gave His own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Sa atong nabasa din ni Reverend, nagpunta si Kristo, naghatag og kalinaw diya sa Hudiyo ug mga Hintil, yung gihiyo sa kini, tinagin sa pagbungkag sa nag-aali nga, adunay nag-aali na kang nagbungkag ni Kristo, nagihit si Kristo naghatag sa iyang pagmingong lawas aron sa pagbungkag sa balaod ni Moises uban ang mga tulumanon o kasubuan. Iyan ang gidestroyed ang balaod ni Moises. Kung ba pabalay, giguba, magtukod og balay, kay gabok na lugar ko doon. Doon ay pag gitawag og reconstruct, no? O pag-rebuild. Gihimo pag-utro ang balay na naguba na. Busa si Kristo, kay nag-ilis naman pagkasaserdote siya may ilis, gi-ilis dan pagkakasubuan. Totally kung walay Kristo, permanente kasubuan. Totally permanente ang wali nga Hiuba. Pag-abot na ni Kristo, si Kristo nang iwali, dili si Hiuba. Nakaroon. Din hinihining puntuha, ay nantong law of Moses nga gidestroyed Pedro, nga wa na ipapatuman. Okay, niya. At kung susiho na yung kining law ni Moses na gibungkag sa atong Ginoong Kristo. Parati pang mga tulumanon ang kasubuan. Sa Malakay, marigat ng Biblia, ang magabasahan ko rin ang Contemporary English Version, Malakay chapter 4, verse 4. Don't ever forget the laws and teachings I gave my servant Moses on Mount Sinai. So katunayan, law ni Moses na gibungkag sa atong Ginoong Kristo, gigawat ka ni Moses dito sa Mount Sinai, gikan sa Dios. Yung kining Sinai, panahon na po sa footnote, naura po ng Horeb. Kaya musaw na ba sa ilang mga pastor rin si Pindinuan, at masugot na kining Horeb, orang Sinai, talahi, nainon din niya. Ang Sinai ng Horeb. Kita pa ignon na piki, no? Pero sige lang siya, piki siya po, sige lang po siya kapaka-paka. Na atong susiyan ko rin Reverend, kinibang balaod ni Moises na gibuntag sa atong Ginoong Kristo. At kinibang balaoraga, gidawat ni Moses dito sa bukid sa Sinai. Mao na ba siya ang nasudlan sa natulo kasugo, ang tubag oo. So Deuteronomy, marigat ng Biblia, Contemporary English Version, Deuteronomy chapter 4, verse 10, 13. Do you remember the day you stood in the Lord's presence at Mount Sinai? The Lord said, Moses, bring the people of Israel here. I want to speak to them, so they will obey me as long as they live. And so they will teach their children to obey me. So dili nag-disgot, nag-ipahinundong, ang adlaw nga nagtindog si Moses din sa Mount Sinai, o niya pagkadadong matupagin the people, katawang ng katawan ng Israel, tungod kay doon na isulti ang Diyos ng kanila sa pag-tuman. Parang matagaan sila kinabuhin, taso kinabuhin, lunglay. Kung sa man, ang disgutan nini nga, para ipatuman, niya sa 13. The Lord said, He was making an agreement with you, and He told you that your part of the agreement is to obey the 10 commandments. Motong agreement na nabasa ni mo ganina sa Episodos 14, ayun sa 15. Sa the Contemporary English Version. Gibungkag ni Kristo ka na, modoy ka na siya ang balaod, nagyatag sa Diyos ni Moises na nabiya na sulit ang 10 commandments. Ang ikaw pagkasugot niya na, adlaw na ipapahulay. Kunya, dili ka magbuhat sa bisaton sang bulaton, ni magpasan niya na. Manang balaod. Di, pagwa na ipapatuman ni Kristo, mailham, kay ihatag ni Kristo nga, balaod man nga kung magtutuman ka sa adlaw ipapahulay, wag ipasaanon. Pero pag-abot na ni Kristo, para ipamatuod sa iyang gibuhat nga wa na ang adlaw ipapahulay, may gibuhat na si Kristo pagpapasaan atol sa adlaw sa sabado. Ayon ang pray Brad Macarayo. So mala sa Biblia na may
gibuhat ang atong Ginoong Kristo sa pagpapasana sa adlaw Sabado kay wa na lagi ng adlaw na ikapito nga pagbantay sa adlaw ipapulay. Sa dili pa nako nabasahon, kato bitaw na abitaw ginas Mateo 24:20, kung si Kristo bitaw ang iyang mga tinun-an iya pagipagbantay sa adlaw ipapulay, ano magpapangamuyoon pa man iyang mga tinun-an nga ang ilang pagpangalagi dili niya atol sa tingtugnaw nga nakabantay na mga iyang tinun-an ipapulay, nakabantay naman unta na sila sa adlaw ipapulay. Ano ra nga sistema? Now, si Kristo, pag abot sa adlaw ipapahulay, si Kristo na hibalo na anadaan. Nga mao gina siya ang sistema nga pagkawa. Wa may palas anong nga paganadoon na. Pero si Kristo, sa diha nga nag-ayo siya sa masakito, sa diha nga iya nang giayo, nauli ana, kung sala man, kana ha? Di nga bitaw na sa unang Juan 3:4 nga ang tanan nagahimog pagpasala, nagahimog paglapas sa sugo, sa ato paglapason nimo ang mga patakaran kahit sa pagbantay sa lupuy. Nakasala na po ng tao, ama. Naningon si Kristo Luis nakasulat sa Juan Kapitulo, ang atong pagbabasahon, sa Juan Kapitulo 5, versikulo 8, Kapitulo 8, versikulo, Kapitulo 5, versikulo 9, na ikama na po sa 18, ay laro na po sa versikulo 18. Ingon nini ang atong pagbasa nga nakasulat sa sitas nga ako nang ikasitar sa basahon sa Juan. Sugod na po sa versikulo 9. Sugod ka sa 8, bro Karayo. Sa 8 na ito sugod. Ingon sa pagtahawad. Og si Jesus, ingon ka niya, bumangon ka, dadang imong higdaan, og lumakaw ka. Og diha ang tao na ayaw, og gidala niya ang iyang higdaan, og nilakaw. Terus, og kadiyo. Isugo niya, ang tao nga, bangon. Dada ang imong higdaan. Kinibang adlawa, ikan ba ni sa Domingo, sa atong kalendaryo, atong ikwana, kayos Bernes, na? Yung pagpayag, kung kadto, adlaw nga ipapahulay, nasa po na ikapito nila ni. Sabado. Sabado, gitandang pa. Gainon, kining versikulo 9, ug 8, kining 8-9, klaro na si Kristo, wala na gid sa magtambog sa adlaw ipahulay. Ano man, ano iya man nagipapasaan ng balig? Ano, di ka naman higdaan nila unta adlaw ipahulay na? Oo, ingon na yun. Tungod mo na ang mga Hudyo niingon sa tao nga nayo, kato na lugar mga Hudyo nga nagbantay sa adlaw ipahulay, dili kinunan ni Kristo. Adlaw karon nga ipapahulay. O ginaduli kanimo ang pagdaladala mo sa imong higdaan. Sa tapas, upat na sila sa gibuhat ni Kristo sugo na ipadala yung hidaan. Apan siya mitubang kanila. Ang tao nga nag-ayo kanako, ingon kanako, dadang imong hidaan o lumakaw ka. O sila nangutana kaniya, kinsa bang tawhana ang nag-ingon kanimo, dadang imong hidaan lumakaw ka? Apan ang tao nga naayo, ang giayo wala may balog. Kinsa, sanglit, si Jesus, bilikay naman. Tungod sa panon sa katawan na itong napita. Kung ano yung nagikahibalag siya ni Jesus sulod sa templo. O si Jesus maingon kaya tanawa maayaw na ikaw. Ayaw na pagpakasala aron dili may tabo kanimo ang labi pang mangilad. Kung sala palagi, ang tinunan lagi niya gitudloan pa subantay sa adlaw ipahulay. Pag pag mudala na bisag unsang palas anon, nakasala na. Pero sa diya gipadala niya, gipapasaan niya ang banig, iya na gipadala ang higdaan. Dingon na siya pagkita na sunod. Kaya ganyan naman, sala baya na, ginan baya, kusas mga hubo, sala baya na, pagdala mo lang yung higdaan. Kaya sabi, tawhana nagsugo ka nimo, ang ilang pagtok, otro po itong makasasala, kaya nga nagsugo ka na. Ngayon si Kristo sa iyang giayot. Panawa, maayaw na ikaw, ayaw na pagpakasala, aron dili ikaw tabukan nimong labi pang mangilan. Kung namugat pa si Kristo sa adlaw ipahulay, iyang tulo na tao di magkasala. Kaya ang pagbantay sa adlaw ipahulay, bantay man na, ug imo lapaton, nakasala man na. Nagiingon na yon sa versikulo 15. O ang tao gilakaw o iyang gisuginlan, ang mga Hudyo nga nag-ayo kaniya mo si Jesus. Sa dihang may malo ang mga Hudyo, mao ni ilang giingon, mao kini ang hinungdan, ngano nga si Jesus ilutos sa mga Hudyo, kay kini gibuhat man ugod niya sa adlaw nga ipapahulay, apan si Jesus mitubag kanila ang akong amahan, nagapadayon sa pagbuhat ni Santa hangtod karon, o ako nagabuhat sa ingon man. Ug mao kini ang hinungdan ngano gumusamot pa ang tingwa sa mga Hudyo sa pagpapatay o sa pagpapatay kaniya dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga ipapahulay kundi tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga iyang kaugalingong amahan ug sa ingon ni ana nagpakigsama siya sa Dios.
Mao na nga ang atong Ginoo Kristo balikan kung kaniyot ang 24:20 nagpapabantay sa iyang mga tinun-an nga unta ang paglutos dili mahilato sa adlaw ipahulay kay si Kristo gani biktima sa pagluto sa adlaw ipapahulay tungod kay paso sa mga nagluto ni Kristo. Si Kristo alang kanila wala magbantay sa adlaw ipapahulay. Okay, gilapas man ni Kristo daw ang balaan sa adlaw ipapulay. Ngano man, magdilaan. Kay si Kristo gipribahan na niya nga aduna nay pag-ilis sa kasuguan. Di man mailhan. Kay kung si Kristo adtong tungura sa gingon sa gibasa ni Barmakarayo na pag-adlaw papawlay, ang hinungdan di nganong nasakit tong iyang giayo tungod kay nagpakasala, ayaw na pagpakasala. Nadugang nga na noon. Pasana ng higdaanan yan, gidilit God sa adlaw ipapulay. Nganong gipapasaan niya? Para ipakita sa mga katawan nga kanang balaura, giilis danan niya, di mo kasabot na. Munay giingon sa ginikanan ng sukos yung anak, unsa pagkabataan na ka nga, maayo man ang pagpasunod di mo niya. Iya din bingbingon usay sa mga karaang taba, iyang ang itudlo-tudlo ang atong utok daw, bingon di sus pagkagahi, bagyan ni mong utok ka. Ya, unsa man na, mga mahal mong tigpaminaw. Muna nga nakita nila na si Kristo wala magbantay sa adlaw ito, gilapas man niya. Kung sila mismo nakakita na wala nagbuhatan ni Kristo. Ayon pang Breva Bradrome, sumala sa Biblia. Ini atong pagkabasahon reverend sa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 9, versikulo 16, nagingon dinhi, ang pipila sa mga Parisiyo niingon, katong tawhana dili gikan sa Dios. Kay wala siya magbantay sa adlaw nga ipapahulaw. O diya natataman. Ang punto. Ang mga Parisyo, nakasulti nigid sila kay nakakita nga gawas nga gipapasaan niya. Ilang giklaro, katong gawana dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Muna gisulti nila. Karon kay gisulti man nga dili gikan sa Dios kay si Kristo wala magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Nagbantay din si Kristo. Wala. Unsa may laing pagkasulti niya ng uban nga mga pagpamatod sa Biblia anang 9:16 Bradrone nga wa si Kristo na magbantay sa adlaw ipapahulay. Busa ilang pagtuo kay naman na kay naa bitaw. Perti bitaw pud Purya gaba lang, makaingon bitaw tag itingbuang nga po ni Kristo, no? Nga, wag siya mubantay sa adlaw ipapuli. Gilapas niya diyan. Nga naman, ang balao, dili ka magpasaan sa adlaw Sabado. Di ka magbuhat og bisan sa bulaton sa adlaw Sabado. Nagbantay na ka. Nga, di man pwede nga nagbantay ka sa Sabado, pero wala ka magpugong sa mga bulaton unsay violation diha niya na nga angay nimong dili buhaton. Muna nga kung imong buhaton na, di nakalapas ka, nakasala ka niya na. Nakanabay, pagpabantay, unsay lay pagkasulti na ng may 16 ka, wala siya magbantay sa adlaw ipapawlay bro. Sa Biblia nga Kristohanong Katilimban Hybrid, yan po sa mga Katolikong mauupat sa Biblia. Kining termino na gigamit sa King James na nakita sa mga Parisiyo sa Kristo na wala magbantay sa adlaw ipapawlay. Dili gigamit ng termino, wala manumbalin si Kristo. Sila may nakikita, sila may nagbantay sa adlaw ipapawlay, nakita nila si Kristo nga nagbuhat na siya nga supat na sa balaod sa adlaw ipapawlay, di nga nila si Kristo wala magbantay. Dili si Kristohanong Katilimban wala ipagpanumbalin. Pasahan ko balik ang Juan 9:16, gano'n. Busa kay wala si Kristo manumalin, dili siya gikan sa Dios. Pipila sa mga Parisyo ngayon, dili gikan sa Dios kining tawhana, si Kristo man yung ipasabotan. Dili gikan sa Dios kining tawhana kay wala siya manumbaling sa adlaw sa paulay. Karon, kining dili pagpanumbalin ni Kristo sa adlaw ipapawlay, ug gilapas niya og dili gikan sa Dios, mo maning adlaw Sabado, di man na seremonyalo nga katong gitawag og tiruig nga pagpahulay o binulan nga pagpahulay. Busa kining dili pagpanumbalin ni Kristo
nasunod ba ni sa mga tinun-an ni Kristo kining punto sa adlaw ipapuli nga Sabado, nga kung sila manumbaling Brother Ronnie, busa gani ipahigawas na. Nasunod, Rebren, basta si Pablo tinunan man ni Kristo, iyang ipanambagan nga sa iyang masita magputo, nga dili matugutan kung doon ay manawa nila nga sila wala na pagpanumbaling. Kaya, kaya nga dahil wala manumbaling si Don sa nakita sa mga parisyo, kaya maging nanugbantay si Kristo sa adlaw ipapulay. So, ito si Pablo. Basahan ko mo rin itong Biblia, ang Kristohanong katilingban sa sulat ni Pablo din sa mga Tagapulosas, Kapitulo 2, versikulo 16. Natot pa din, ayaw tugo nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbali sa bag-ong bulan, sa pista, sa bag-ong bagong bulan o sa pista o sa adlaw nga pahulay. So pariho ang sistema nga gibuhian sa mga tinunan ni Kristo ngadto sa mga parisyo nga nakita ni Kristo wa man manumbalik. Siya po si Pablo nanambag na ayaw magtugot nga nagsaway sa wala na ninyo pagpanumbaling sa adlaw nga ipapahulay. Ang problema inik-interpret na po nila, pareho na po sa 24:15 sa 20 nga sa nagtugon si Kristo nga ang inyong pagpangalagyo, pag-ampo mo nga dili unta matol sa adlaw nga ipapulay, sabton mahinon nila nagpahulay. Na karon, dili po nagisabot pero ningon, ako man na dili man na ang ikapitong adlaw sa semana, ang gisgutan na katuman binulan og tinuig kanang Kolosas 2:16, dili ka kana ikapitong adlaw sa semana Brother Ronnie. Ikapitong adlaw gini Rebren. Basahan na ko ang triban inis Biblia gyud kay matod palagi nila seremonyal law man kuno na ang lingon nila nga Sa gingon sa the Seventh-day Adventist belief. moro ba ko ilang suporta nga seremonyal law na. Okay, ilan man ang rason. Niya. Moro gyapon ako basahon. Nang toy Biblia nga easy to read version nga kaigsonan. Moro gyapon Colossians chapter 2 verse 16 sa isipurid. So don't let any person make rules for you about celebration and Sabbath days. Footnote, Sabbath day, 7th day of the week was a religious day for the Jews. So giklaro, magkinidaw ko sa 2:16, ang wala nila panumbalinga din mga tingsunan na pahulay na sunod sa simana, itawag 7th day of the week. Di, sa mga ang gismutan, dili, binulan, o dili, tinuig. Dugang paging preba, matutpari Pablo na sila niya na magbantay na ng adlang ipapahulay sama sa gibuhat ni Kristo na sa Bibliang Katoliko nga Tagalog, Colossus 2:16, matutpari Pablo. Kaya tuwag na kayong pasasakop sa anumang tungtunin tungkol sa pagkain o inumin tungkol sa kapistahan sa bagong buwan o sa araw ng tamamahinga. Huwag na kayong papasakop. Mo nang pagtangtang namo sa PC. Nga nahikot ninyo, huwag na kayong papasakop. Kaya ang kasubuan o PC nga kamator nga mong gisulti ka ninyo para maguyod mo, mao ang kamaturan sa nakasulat sa Biblia. Pero Brother Ronnie, doon pa may ubang Biblia nga atong ikapakita nga wala na gyud ug gibahin nila nga pagpamatod nga ang kanang pagbantay sa adlaw ipapulay gitawag nagdaan nga paagi pero ang dili na pagbantay sa adlaw ipapulay mo na ang bagong pamaagi. Okay. Diha na sa Espiritu Santo sa ato nang natun-an sa pagtudlo nato karon. Okay, lato Biblia rin ni kayo ng buhing tulong. Dugang pagpriba, at kining mga tinunan nga gipahigawas na sa kasubuan ni Jesus kitawag nagdaang paagi. Naana sila sa bagko na paagi. Sa una pa ila nang gi-apply. Niya ba sa Nasayad kita niya na kaya nag-ingon man si Kristo sa Juan 14:25-26 na inigabot sa Espiritu Santo siya ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gigasulti kaninyo. Sa ato pa, ang tanang gibot ni Kristo gisulti ug gituman sa iyang mga tinunan gabito na punto ni Kristo sa pagpahigayon o pagpahibalo na doon. Akong basahan rin ang sulat ni Pablo dinis ikaduhang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 6, tama na ko pagbasa sa versikulo 15. Ang buhing tulong na Biblia, gingon din sa pagpayag. Siya, naaw ang nagtabang kanamo na mahimong takos ng mga sulubuon sa pagsubilon sa bag-ong pakigsaad.
dili sa letra kundi sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi, gisgot na sa pagludaang paagi, nga nagsulay sa pagtuman sa napulo kasugo, kini din daang paagi, nagsulay daw ni sa pagtuman sa napulo kasugo, aron maluwas ni sangkot hinoon sa kamatayon. Apan sa bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Nagisgot og daang paagi, nagkatusulayon to siya, nagisulay nga pagtuman pero aron ko na maluwas ang tao, pero sangkot mas kumatayon, pero matod pa ni Pablo, ang bag-ong paagi ang espiritu naghatag kinabuhi. O sa atong ang pagtugon ay na ang bagong pagi o ang daang pagi pagtumantos na pulo kasugo. Pero sa bagong pagi, Dili na pagtuman sa napulo kasugo. sa idugang paghanay. Sa versikulo 15 din, oo, bisan gani karong mga adlaw, inibasa nila sa mga sinulat ni Moises, ang ilang mga kasing-kasing gibataan, tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo kasugo mamunidaang pagi, mauli pagi sa kaluwasan. Isaway na ni Pablo rin ang sistema sa pagtuman sa napulo kasugo nga gidahom nga mo'y pagi sa kaluwasan, ingon sa Pablo dili. Diya sa bagong pagi, diya na nila gituman kay kini nagahatag og kinabuhi. O sa pagtuo sa mga Hudiyo nga sa Badista na ang mga adlaw ipapulay. O sa gina nila sa Kristo nga, dili kagikan sa Kristo, wa ka magbantay sa adlaw ipapulay. Ang sagang ni Kristo, oro po ilang gigamit ning saganga. Pero niya, ang rason ni Kristo, dili rason sa mga Sabadista. Sa 5:17, 18, ingos Kristo, ayaw ka mo pag-una-una sa Mateo. Nga niya ako ron sa pagbungkag sa kason o sa mga propita. Ako may dili sa pagbungkag o sa pagtuman. E sa pagkatinod, sultihan ko ka mo. Kasamtang magalungtag pa ang langit o ang yuta. Walay pagkasailuan sa kasuan, bisan o sa nalang, kakublit ko sa katulpog nili. Ang tudog na tanan matuman. Nagtuo man sila kung si Kristo Verdoni nga gilampas niya ang adlaw ipapulay. Busa, nag-ingos Kristo nga ang iyang pag-ani, wala niya bungkaga ang kasuguan. Ila din gihuna-huna. Ang adlaw ng ipapulay nga, gianihan mo niya bungkaga. Nasaipan, namasa na nato, ngawa na magtuman. Ang rason ni Kristo, nga ang iyang pag-ani, dili pagbungkag sa kasuan, pagtuman sa mga propita, kaya dili niya pagbantay sa kasuguan. Sa adlaw ipapulay, pagtuman sa mga propita na kana ang iyang pag-ani. Nga naman, kay gitag na nga dili na ipapabuhat pa ang pagpatuman sa adlaw nga ipapahulay. O siyempre ba, na kining Matthew 5:17 hangtod sa 18, nasay panila ni pagsabot, kay sagang ni Kristo, ang iyang pag-anhi, walay kasuguan nga iyang nabungkal, kay ang iyang pag-anhi, pagtuman katong dili na niya pagbantay sa adlaw ipapahulay. Sa nakasulat sa Isaias Kapitulo 1, versikulo 10 hangtod versikulo 14, ato iagpas ko kay Biblia Kapitulo masakong oras na. Pamatian ninyo ang pulong ni Jehova, gihigos pagpayag, ang pulong sa Ginoo kamo mga pangulog katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma ug Gomora, nagingon ang Ginoo, walay dili alam kanato, daghan ninyo mga halak, ipulan nako sa mga halak sa patarniro, inyong gisunog og sa mga tambok kamananak, ginod nako sa dugo sa turong baka, sa laking karniro ug sa mga laking kandig. Sa King James Version nagbasa si Jehova besultian ingon kinsa nagsugo kaninyo sa pagdala ni ining tanan, gisimba ninyo kanako, ayaw na kamo pagtunog sa akong templo, kung magdala-dala pa kana, ayaw na kamo pagdala sa mga halad na walay kapuslanan, wala ako'y gusto sa insinso nila ko dawato, nang inyong pagsaulog sa bag-ong bulan, matupas Ginoo nga mo si Jehova, King James Version, sa adlaw, igpapahulay, o ang inyong pagsimba, o ang inyong mga bagong bulan, o ang naandan ng mga pangiling, ngilad na alang kanako, gisamo kanako, gipulaan na ni ini. Busa, tinaw klaro kung asa ang ipasabot ni Kristo sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17-18, dili gipasabot si Kristo dahil wala sa gibungkag sa kasuguan, dili tungod kay si Kristo nagbantay na sa alang kulay, kundi asa dapit ang wala bungkagan ni Kristo nga sugo, ang gisulti na mga propeta, nagkasuguan, ang giingon, di na nako dawaton ang inyong pagsimba, kung magsaulog pa mo sa adlaw nga igpapahulay, kinsa nagsulti, mao ang atong Ginoong Jehova, ang Ginoo mo'y nagsulti. Isa nagsulti, ang propeta na si Isaias. Mao nang giingon ni Pablo ganiya. Gibasa ni Pablo Rome sa ang pulong sa Dios sa 7:11-14 pag-abot sa bag-ong saserdote na puli ni Melchizedek nga mao atong Ginoo Kristo mo'y katumanan ang malaod usbon.
Mao na nga pag-abot ana, kinsay nag-usab dili ra ba si Kristo mismo mo nag-usab ana, si Hiyong para ba ang Ginoo ba diyon, di na nako dawaton. Mo na pag-abot ni Kristo sa unang sugo sa pagbantay sa pulay, ayaw pagdala sa bisan unsang dadunon. Pero pag-abot ni Kristo, dadaanan ang imong higdaan. Dadaanan imong higdaan, hipusa na, lakaw na. Mo nang giingon ni Pablo, nagiingon gidestroy, gibungkag ang katong balaod asa naghihatag sa Dios ngadto ni Moises na ana ang pagbantay sa adlaw ipapahulay. Pag-abot ni Kristo, ang mga nagbantay sa adlaw hulay nakakita na si Kristo kaya matununan, wa gyud magbantay sa adlaw ipapahulay. Klaro mga kikilaan na ang pag-ingon po ni Kristo nga watuman niya aron sa pagbungkag e katong dili na niya pagtuman sa balaod sa adlaw ipapulay kitagna na sa Isayas 1:6 hangtod sa 14 sa maayong balita Biblia nga gitambayengan sa mga Protestante o Katoliko nga eskola sa Biblia. Mao na nga pasabot nga gitangtangan namo kamo sa higot sa pisi na sa kabakakan nga gisulod ko ninyo ug ang pisi sa kamatoron mo'y among gigot kaniyo kay maoy plano sa Dios ang iyang mga sinugo nga puasa na gamiton pagtangtang sa mga higot sa kabakakan aron ang pisi o doktrina sa kamaturan nga diya sa Espiritu Santo na wala na di ay pagbantay sa adlaw kay papulay. Among gipanginaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan mga kaigsonan niini o sa mga nagsunod karon niining atong programa Brad Ronnie Brad Macarayo ug tuod kay niabot na ng oras sa ngalan lamang sa atong magtutulo ng Sir Tomas di Inyo kining ingalagad sa kanginan Evangelista Reverend Charlie Iwenyo ug sa ngalan sa kauban nga Evangelista o Ministro. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Usab si Brother Romero na kamo. So, kiniusap ng Igsoon Evangelista, Brother Juan Domingo Mangalos, ng susunod ito, sa samang tatna o samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.